Sabadista ang gitukod dito sa iglesia. Unsa may source ana? Unsa may basis? Kadtong napasmo og nadaot nga pangunahuna sa inyong founder nga si Ellen G. White. Pero sa tinuod baya, wala pa si Ellen G. White nagtukod sa Seventh-day Adventist uban ang iyang mga barkadang mga Amerikano naanay Seventh-day Baptist. Unya ka ng Seventh-day Baptist mauna ana kay influence kang Joseph Bates nga maoy mo present sa inyong council, ang upat ka mga Amerikano, kay para i-adapt ninyo ang Sabbath keeping or Sabbath doctrine o Sabbath keeping doctrine ninyo sa Seventh-day Adventist. So kung ang prinsipyo nga Seventh-day or tawag ining Sabbath keeping church ang tinuod, asa may tinuod ninyo sa kining Seventh-day Baptist? Mas nauna pa man ninyo ang Seventh-day Baptist. Pero ang kamatuoran, di maging mamamahimong tinod, even ang Seventh-day Baptist. Nga naman kay ang Kristo nag-ingon, ako mag-auban kininyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Nga pagkaman, boto lang mo, 19th century na. So, saan nyo pag-reconcile inyong kaugalingon dito sa giingon ni Kristo nga ako mag-auban kininyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan? Tagna-tagna na po. Muna inyong kaluwasan, ipaagin yung tagna-tagna. Ikaw tarak-tarak.